Good morning. Prepare kong pamahaw. Luto ta daning ampalaya. Wala pa niya yung pasadan ni Aliana. Ang training ka unukuan, ampalaya. Pero makaon man siya guys. Makaon pero paliun ako na. Ampalaya. Makagaul guys, ang nahitabong man ang hiling. Nagaul jud be kay sa mga nangutana di ay nga nung operahan ng utro sa manang hilin. Na ako na yung mga sa tunay? Nga nung operas manang hilin utro? Na ako ko na yung bato nga nabilin. Wade siguro to ba o isang pagkahitabo ah? Hindi pa ta kaingin og sa kaha o baka majuha to sa operas una. Napa ko na yung mga batong nabilin, mga operahan. Naloy ko manang hilin kay kuan ba dyan, lisod ba dyan po na si dyan? Kaysa ba lagi pitaw mag-lisod rin, lisod kami ganyan, lisod man. Diyan. Ama na lang ang punggi. Amot-amutan. Ginagmay. Diyan. Ako kay na gipit ba dyan po ko mga panahon na kay kaduha ko nagpa-check up. Mamantong nagpa-second opinion ko dito sa Bilaran. Diyan. Nakagastos na po ko dito. Nagipit ko. Sa Aliana, uskila ba dyan? Sa Aliana na sa Aliana, no, gasto ba dyan po kung mamasahe? Mamasahe patas motor. Medyo may laing masadan ron guys. Naisda nila bay. Di man mo palit kay di mapos na mo kaon. Ninja. Marag luod pud paminawon mong kaog isda. Ninja. Yung palit mig bangus. Di pos na kaduganas bangus kay anghitan. Mao nang magluto naman tayo ng ampalaya. Ninja guys, magdungag kog saging. Kay kanirahan kanon pamahaw. Diya guys, atin na ning itak-ang. Wa namin mo pag-asa mong dangagan sa gasol. Kay naman pod may kahoy. Operahan. MRI, wa pa. MRI pa kuno as Bernice. Pero operahan lagi. Bawal makatanaw lang kuno siguro. Ako nang kuan na magkos pranggias. Ang sanang pranggias. Bawo, naman ko ning kuan. Dato pa kuno inda ni pila pas malasakit pod. Libre naman natos kuan. Pinyo. Ha? Libre naman ang MRI. Hi guys, Aliana de guys, hadang tudluan. Ang saan pagpalit? Ha, siyang papalitin. Ay, bakit kang napitin eh? Oh. Pila ko na kabuk. Nga na, very good. Kaya assignment na maestro, oh. Ihatag ng kwarta. Nga na, magmupalit. Kaya hatag ng kwarta. Kaya hatag ng kwarta.
Kay palit mang kakaw. Nga na mo palit. Inja, napa man ni sukli, imo panguwatan. Napangutan nagpila. 28. Nga na, ikaw na labi papalit yung sunod. Ang sama na? Nakabiskuit na to eh. Ate Sining! Nagpi Ate Sining. Uy, School na day ka. Ako galing school. ako na ka na school. Medyo ka Ate Sining. Punta na ka mo tubag ka puntanin ka. Bag guma. Kani ba Dani? Ano sa naon ba? Wa. Nauna na. Unahan. Gamay dala. Baba gamay. Diha. Dana. Oh, di ba? I told you. Uy, pastilan. Maayo na lang. Ngita pa miglain. Ag. Ngita kamuti. Gas na lay, sinanay kay budak ni. Haman di ay. Di na may kakita, di na may kamao. First time, raman po kumangwag kamuti, nay. Haman di ay ko nung tupang nanay. Saan ba, nay? Uy, ginugang ko kamuti, tanawra ay. Hala, mudak pamana. Hala, aba ba? Aja ko na mas na mariguan nga na ang mo. At sabi ako be. Ang ginoo, ano ka mao. Oh, Ginoo. Oh, nakapas na nay. Dubang ka dula mo. Ano ka mao mo sa Hala. kamuti. Sinanay kay kamao. First time po na mga muti lagi. Matip na, agaray. Kasi naman ito lang, bili ka buo. Hala, bilib di kong Mother Earth. Apa na ang bitan mo. Ay, ay. Kasi naman yung makasagol ka sa binignit. May dupi. Dugay na. Doy, ito anas along nga ko. Mara diri nakuha. Sinanay pa yung nakakuha na rin uban. Kasi na naman yung sagol rin pas binignit. Ang labad ko guys, sinsa. Hay dyan na naman ni. Ang mga nilabahan ni guys. Ang tangod mga nilabahan kay gamitin na pag-hanger. Sa doon ko panglaba guys. Kay ang plano maduk ha? Nag-vlog ka? Oo. Ang kamera. Kaya ako na sa gulo. May ko na lang. Uy, haba. Paano? Yung pwede na kayo sa mana. Lang ko nga ni. Pare bang nay. Suotin ni mo ay. Ikaw ba doon? Makaindog ka na rin shirt ah. This is shirt of Lorami. Naway sa lalo. Kasi ng shirt ah. Mukas, mga ihay. Mamuti, manakagbubi. Ang lampas. Naghabuhaton pero aglawas may di mo. Kaya. Uy, hala. Saan to? Hila ba, agi mo kuhan ay. Agi mo, hinigog mo ay. Uy, kisa mo na siksing sinina. Ay sa. Maraming sininang liksihan, kagamay. Correct sila man ay. Kaya pinabot likod ay. Hila ba, agi mo halang doon. Ha? Lagi! Hila ba, ito ang sin. Nagkaw. May motor, sidecar. Uy, ginawa. Labay ko na muna lang doon. Nagmotor, sidecar, ang nagdag. Karga. May mga botelya. Mga sin. Mga botelya, sakasako, sin. Paglihan na yun to. Nabrigas ng mga bakal ay. Nagdang mga botelya, sakasako.
Bakit yung mga sin? Mga jari, oh. Karon ako na kanahon na aghadi ang nilaban na nakana. Saka padaghan. Dapat jud. Manghay-hay pag ko karon. Hindi naman naging sarado. Dapat habol dito. Hapin sa dalan. Yung bugyan na yan. Ang labag. Kalang doon ay sa nagdag. Namrigdag mga bakal. Mga Naman. botilya. Ako itong nilabay, nag-jacket abroad. Oo, ano, nilabay. Ang tumalong. Ay! Nabay ay! Taas mo nilago. May buhok awan. Taas mo nilago. Oo. Ay, taas mo nilago. Wala, nakagubot sila. Pangaysa, nilabay ko no. Hanggalang dun. Ang iburang nga nagdakargag ko. Ang botilya sa sako. Sin nga mga gilipad sa udit. Daday. Wow, bitawan ng iburang nga sa Oh, ginuuning mga sinina. Ano butang? Naghangatag mga sinina. Ha? Rila? Ay, ginoo. Naghangkog, tupion. Di sa natupion eh, kay agangar siyang kuhaong kay Rako Yaya dyan. Daghang ko kazog pelunan guys. Diya. Nagamanan ni napagdyo ko'y hay-hay. Agahang nilabhan karon pag matagan na yung buntag guys. Diretso dyo ko pang laba. Isa po dyo ka planggana ang ilabhan. Diya. Init man ron. Alam ang isampay sa gawas. Kaya rong madali uga kay wako nag-dryer kay nagtipid sa kuryente kay mahalaga mong bayron sa kuryente karon. Medyo lang di manguwan guys, karong maugag hangin na yun. Mubang kong aysa. Kaya magpakakod si Jaglubi. Namang barangay. Sinsado na kay nanay kaguling ng galingan. Kaya kagalingan dito. Kaya nagsikot. Hari saging na, dapat kasada kawato na. Ya, buwang dia. Like mga tao dari semua kay ikang gutman. Nawat na dito kami mugila. Ito alam yung lagat mo. Yorme! Basta Yorme! Nabuhay pa ba? Nabuhay isa? Gito guys, agad nga tuon sa lungsod guys. Mapalit ko gutanon kay sinanay lagi di man makagisda namin ng labing isda. Sinanay di man makaon. 1 hour later. Ang tinugtog mo nili. Gani sa mong lugar, gabing mahalag mga palitanon. Dalan ado. Dali ay siya. O kami de. Papaman may mga tanim mo, kay mapamay pagpalanom. Ay pa? Mangumpalit siya na naman may. Ako na magtinta ko gatas. Ah, Ay, Kasi kaya ako magtrabaho. Wala na mapalit turbo ko lindo. ay, ito. Maragsar dito ko nga rin. Ay pa? dami bisita di ah. Kuan ni tatay. Karan na igagaw ni tatay. Gikan ni siya sa Davao. Sila ni Pacquiao. Diya. Karon na po si Jang tuiga na kauli. Karon ano? 51 years. Los day mo tay. Igagaw.
Diin man natin. Ano silingan ko grabe. Ano silingan ako dito, vlog na ito? Pero kuan ni si Ja. Badyo ni si Ja kay kuan man ni kanang na-retired teacher. Yung ba ako, pension kay Ano karaan. silingan na grabe maka. Grabe, ito yung vlog pa. Kanang muto diha, yan mong iro na ilang iro, muna mong trabaho diya. Grabe masing dalara ang presyo lagi. Lagi, isa sa amo. Kinibali, tag-2 ulit ano ah. Amatis, nga kuan. Nananuman mi, inja kay wa pa man. Palit sa laman taron. Grabe man yung buhol niya kay kana mga kamuti na sa Bangka, mga Mindanao, mga kamuti dia saging. Utan sa lamang kog kuan ron, mukan makakagabasa ka. Uy, sus, masya ko na kanalo na ako. Sagula ni mo karni dia. Tagulan jud. Habang pilain ni sagol na di bas na mo ka og isda. Mga natingadyo ko ba? Gikan sa Mindanao, hanto gari, wagi ko kapitag na daruhan. Mura na diya. Lain na mo. May daruhan ba? Wala, bisag wala sa kaligas, may sinturok. Wa may goy mga tao ron na magud na hilig Ano sa lagi farming. taglara na mga kamuti gikan sa Mindanao. Sunak ko. Uy, sa Manilang ko basa dabong manday kini. Dabong. Na dabong no. Di man. Dili ay. Unsa mo yung prenda niya? Karo yung bracelet. Ano makapliti ko kabidyan? Sumba, ato rin mga batay na. Ikaw ron tay kay ko budya na kwarta tay. At sila may talo. Matiguan nga kung saan sa'yo. Tiguan ako, itiwan na ikan. Lula na uy, lula. Lula! Saan sa'yo, ma? Wala yun. Maglang uwi Kini sila. Silingan ni gandilang amaran ni. Pinanggan na sa Banoy na kita. Tanga ko si... Kinsa? Kubuto. Amo mga. Aral ko na. Karbay ni... Sure. Ano diya? Di ako kapapas bungto. Nailang iro nga na kumiga. Katong pag-iti akong edad, ito kas among farm. May nabungto niya. Prekita nga lang, wabungto na sumidaw siya. Pulos kalagyan ba siya? Sumidaw na ko, sige po kung panalit, sap-sap po palway, butang po sa lumay nga na. Nga, ilan man niya kong gibidyo. Sap-sap ka tulad sa iba ko. Napoy, namo ko, dakong, ano sa na, sa palo. Naginot mo kong bubo sa palo. Kakapo na yung pobreta. Tanawa ma, wala. Imong fans na, sa presyo, dagang nakadaig siya mo. 80 years old, musaka pa buto, mugito lang din. 80 years old na ka? Itiwan ako karon. Tay, kaya ba jud? Na itiwan ko lang July 12. July 12 man ko. Hilak man ka? Wa, ma. Anong nila ka? Magi. Ako na diri. Ma. Nabintan ako. Uy, Ha? Bawal ko na hilak-hilak mo. kaon ko na ko sa diri. Hilak yung mata, uy. Iza, ma. Ja. Sa'yo, suwaan za. Pagmamangkon man ako sa plurali pangalan no. Apos pagmang kanimo. Tapos pagmamangkon. Maro mga duguan. Kami alis to magtagura. Kung nakadubdub-dublibing pagtagura. Ayuban. Ang labaw nas kinagsa siguro balansyon. Ano yung pamilya? Ano lagi? Si kapuan ng suom. Sabi 37 mga gudi ay. Ang kalabasa kay 77. Ang talong nga numero kabuok 37, ang luya 28. Bombay 32. Kamatis 17. Sili 15. Ha matug sili. Ya, sa kabo, ang diya ka rin. Kag ibot-bot sa sabutag. Ang duha ka buok. Tag City 50. Ang Sili? tulo kag 5 buok. 5 buo. Ang carrots kay duha 46. Ang grabe jud ka mahal di ay. Ibuk-buk ko ng Nandiyan. buhol. Diniskuhan, grabing mahal ng buhol ng doon. Bitaw. Ikaw yung islis taga-kuhan, taga-radyo Cebu. Ang mahal lang mo ito presyo. Huwag ko nakakontrol. Ang di sa po ni, gika po Mindanao na yung mga kwan. Ba, ang mga kay Mindanao ang paningabang ko no. Kaya kamuti. Kamatis jud. Kamatis. Ang mahal na. Kaya wala naman nananam diri no. Sa umon wala naman nananam. Wala. Pero, Ayaw na taga mo niyan. Ha? Wala na ng karlan, kamuti, basa, kuana. Asa naman di ay? Na may mga trabaho. A few moments later. 3 hours later. Hi guys, mga antag, binignit. Mga nanig binignit nga gilutong aysa.
Karon pa ko ka-film kay grabing ka aliwaras dari sa mong kusina kay day bisita sa tay. Kay naghinangop lagi sila diyan gagawi kas Davao. Nganta. Ang lami alagi ay. Hmm. Binignet yan. Kang kayan? Hmm. Hindi ko mapalabad yan kay basig biliwan ka. Bisakot ko guys, bakay ang panahon ko an. Nakalitraguan. Nakalisod ko pamuka sa mga nilabhan. Kaya din kalit na magbundak. Hindi. Ang plano kong matukos bukid dito si babaw ba? Ang tanawon nag mga saging ni kapari kay basigi pang lugway nito sa kabaw. Nasa bang mga may mga batasan to buyag. Mga tao rin sa mga. Kay ang uban bisag nakaibog na yung mga gipang tanom nila diyang lugway diyang kabaw. Nagsusi na rin tug na kabaw ang jagi luwayan nagkabaw hang guduro ng dadas kapitan. Magkaato, gudod. Guduro sila ka jud, labi nagipang kaon nag mga tanom. Kay hadyang pabayran kada puno. Tumba-tumba, bagadas, kuya rin. Balintong, bagadas, sila ka, nagawad po ni, nakutay, sabi, asasaban ra. Nasiblisod bitog pananaw sa rida to dahil na itong pa lugayas kabaw. Impas din sila ng yan na! Nakamare! Ang imbestigar sa liana kay na ako sa gibati. At saka, dali nga rin. Bawa, ma. Ningan ba ka na ganing nga na kay gibati? Hindi kayo magibati? Kapoy, ma. Hindi kayo kapoy. Mama kayo gibuhat, ganun gikapoy maka. Malapi, ma. Ganun gikapoy kayo sa mga gibuhat ni mo. Ngawa maka nakapalabha. Ha? Okay, di pate, ma. Ingan ka ganyan na kay gibati. Ano yung pangalan mo gugumot? Ingan si Danay na ako na sa gibati. Ano yung tubig ay ba? Ano yung Hain sa gibati lagi. Dari, ma. Hay dari, kuto-kuto. Ala ka. Bad na, ma. Sakit. Tubig ay ba? Bad na, ma. Kamay mo kuto-kuto sakit ng taon. Di, ma. Insa mo gidi klaro. Wa, ma. Sakit ako kuto-kuto de. Sakit di laman de. Hmm. Pagklaro ba kay matutas doktor? Matakit, ma. Sakit ba na gari? Insa lagi di ba ang pamati? Wa, ma. Hindi magklaro wa, hindi lagi pamati, sakit ako kuto-kuto. Insa man jud. Wa, ma. Magtaro. Malapi, ma. Wala ka man tubig ay. Malapi, ma. Malapi, ma.